Keen ano yikulim laasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan. Kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban nato karon atong igsoon beloved brother Efren Esconde, atong beloved brother Roy Celeste ug sa akong mahal nga anak Ched Kinori Silva. Kami makig-uban usab kaninyo nining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kining programaha hatod kanato sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. O kami mga igsoon nagapanghinaot nga manakamo karon sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpamati sa mga pulong sa Elohim ning taknaa sa kabutuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban. O dugang nato mga pahibalo mga igsoon karong Lunes mao na gyud ang gitawag nato ikawalong nga adlaw, the last great day o ikawalong adlaw gikan sa pagsaulog nato sa Sukot mga igsoon, pista sa mga balong-balong. So doon na tayo balaang panagkatigom karong Lunes dito gyapon sa atong tigumanan sa Dungguan Perlos Karkar mga igsoon. Karong Lunes mao na siya ang the last great day, ang katapusang pagsaulog sa Sukot mga igsoon, ikawalong adlaw gikan sa Sukot, no? O mausad na nato buhaton ang dihasad nato buhaton ang atong Simchat Torah. So dalaygon kayo ang Adonai. O ang atong panimbahon matag Sabado lang gihapon, ang atong regular nga panimbahon alas 9:30 sa buntag ngadto sa pagsalop gayud sa adlaw sa kahaponon. Mahuman ang atong Shabbat, ang atong panimbahon mga igsoon, panahon sa Shabbat. Dito na siya makaplagan ninyo sa Dungguan Perelos Karkar City. Naagid siya sa boundary sa San Fernando, Cebu. Nang tungod gyud sa Welcome to Karkar na ay arko diya. Naagid ta sa ubos og kilid sa kanipaan. So kining atong programa pwede sa ninyong mapaminaw pagbalik diha sa YouTube. I-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. O makakontak sad mo namo maigsoon 0916-711-4624. So dalaygon kayo ang Adonai. O dili kita maglangan, anhi kita sa pinaka-importante nga bahin sa pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo na kitas makadyot. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Shita Adonai Shem Ralefi Nitzral Dal Sifatay. Wala gayud kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw. Ang tanan namong gisalig kanimo Adonai Yeshua HaMashiach. Ikaw magapanguna kanunay kanamo og hinaot nga ikaw magaabli sa mga kasing-kasing o sa mga unahuna, sa among mga sokin kay paminaw, o ikaw magakabig kanila kung sila mga karnero nga nangawala gikan sa nasod sa Israel. Sa ngalan ni mo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Akong Osbon, maayong buntag, kanatong tanan, mga Operians, mga igsoon. So, anhita sa sunod nga bahin, mauning pag-abli na sa atong mga Biblia. Atong buksan ang atong Biblia. Palihog ko sa Pinadayag 2.9 Brad Efren, Pinadayag 3.9 Brad Roy. O, kinsay nag-andam ninyo? Okay, atong basahon. Pinadayag 2:9. Nasayad ako sa imong mga giantos ug sa imong kakabus apan ang tinuod dato ka. Amen. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo niadtong nagpakahudyo apan mga sakop diay sa pundok ni Satanas. Salamat og dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. So sa dili pa nato ni siya i-discuss ato sang hisgotan mga igsoon ang gitawag og one word religion. Amo sang ibalita sa inyo kadali nga ang Papa sa Roma o ang imam sa Islam, kinadak-an gyud nga imam sa Islam sa tibuok kalibutan, doon na sila panag lips to lips. Nag lips to lips gyud sila isip silyo timaan sa ilang panagsabot bahin sa gitawag one world government. So posible nga gituohan sa daghan nga mga nagtuon sad sa Biblia, nagsubaybay sad sa mga kalihukan ani nila nga may posible nga ang mugawas nga reliyon gitawag nag Christian o Islam. Mo nang gitawag Chrislam.
kombinasyon. Mahilig naman ta karon og mga kombinasyon gud mga igsoon. Sama nang gitawag nato Taglis, Tagalog, English, ana ba? So, mosa na ang ilang mga computation o bana-bana nga amo gawas nga reliyon Krislam. Christian o Islam. Ya, doon na mga dokumento gyud ana matan-on niyo sa YouTube na siya magsuon kung i-search nga ang Papa sa Roma si Pope Francis og ang imam sa Islam naglips to lips gyud sila isip sa ato mga Kristiyanos bati kayo maglips to lips ang laki og laki pero sa ila wala man gud nay Malaysia mga igsoon kundili usala na siya ka ilhanan sa ilang gitawag og murag silyo sa ilang kasabutan mga igsoon nga doon na gyoy mahitabo nga panaghiusa sa ilang reliyon. Og nagpinirmahay na sila, nagsabot na sila, ato na lang paaboton ang resulta kung kanus agayod mahitabo ang gitawag og one world religion. Og kung mahitabo na gani ni siya mga igsoon, ayaw gyud hunahuna nga walay mga paglutos nga mahitabo niini. Kay di man gyud tanan Christian magpasakop. Ang nagpasakop ani lagmit ang Katolik ra kay ang Pope ra man gyud moy nakig sabot naghimo og mga kasabutan mga igsoon. So way labot ang mga born again, mga Pentecostal og diha mahitabo ang gitawag natog mga paglutos. Ang paglutos na maimplementar sa mga dili Katoliko. Malagmit diha gyud na sa mga born again, Pentecostal, mga Baptist nagdahom nga bulag gyud sila sa Roman Catholic. Pero ang tinuod, kung ilan lang siyang masabtan, ang kamaturan nga anak ra sila, mapugos gyapon sila sa pagpasakop ra. Nga naman, anak ra man sila ni Romano. Unsa may mga ebidensya nga anak ni Romano ang mga Pentecostal o mga ingno na to kining mga Baptist. Tungod sa apelido nila nga Trinity. Trinity niya, Christian Trinity. Muna na ang mga igsoon. Unya ikaduha, mahitabo ang mga paglutos inig-implementer na ining one world religion kay unya mo pasok man ang gitawag one world government. Mag-uban man na sila. Inig-uban ana nila. Kung nagmonitor mo sa mga balita kanunay kanunay mong nagkuan sa mga balita ba sa gawas. Gi-implementar na sa laing mga nasod bisan sa Russia o diri sa Australia ang gitawag nato og kanang paglubong sa biochip mga igsoon sa mga tuong kamot sa mga tao og diha sa ilang agtang nga ang biochip mura na siya og microchip o biochip mura na siya og lugas sa humay murag tipasi ra kadako ba. So dili lisod ilubong sa atong right hand, di sa lisod ilubong sa atong agtang. So dali ra kay i-inject na siya. Unya daghan kayong mga dato nga nagkuan ana gyud, nagpataod ana kay kuan mo na siya ang mga benepisyo lagi mo may ipakita sa ato, mo i-introduce sa ato ba. Aron ta maagni. Aron ta magni. Primero mo man gitawag natog national ID. National ID para maghiusa ta dali kay ta ma-identify. So sa atong identity dali kayo ang national ID. Unya, one ID policy. Pagkahuman ana sa imong ID to ana dito mura na siya gapon og ATM card nga sa imong ID na ana dito ang imong sweldo makuha, to ana dito ang imong record, tanang record sa imong kinabuhi to na sa imong ID. Track record nimo, identity nimo to ana sa imong ID. Pating imong kwarta to ana sa ID. Move adto ka guys ang ID na lang nimo mo i-swap dito, i-agira dito kay to dito ang imong kwarta niya, automatic to mo balhin sa ilang account ang imong napalit. Kung pila imong napalit sa gaisano, ino na to 1,000. Automatic mo deduct og 1,000 to ang imong kwarta dito sa bangko. Kaya ang kwarta na to na sa bangko tanan, ID na lang atong dadon. Mo na gitawag natong cashless society. Wala na kwarta ID, wa din nata magbit-bit og kwarta. Kun dili ID na lang. Wa na manulis, kanso may tulison. Wa na kay kwarta. Pasar naman next. Pasar na bitaw na. Wala na may voters ID gipagawas kay mo ba? Gipag-implement na Suga- one ID policy. Sa to gapaabot na lang ta ana ron. Napirmahan Sa to papasar na siya diri sa Pilipinas, paabot na lang ta. Mga igsoon nga moabot na niya sa ato mga barangay. Sa ato mga barangay. Pero napasado na sa atong Senado. Pasado na siya.
ato na lang paaboton ang resulta. So sunod nga step ana kay ang may tabo manggod do na may mga rason nga maglukat kog balik ID kay ang akong ID nawala. Mao ginairas. Ilabi na nahulog sa dagat imong ID, nabilin imong pitaka, wa na nimo makit nawala imong ID kay kasagaran ng ID mo wala kay bulag man gyud lawas. So mopasok na dayon ang gitawag biochip. Last option. Last option na. Sige, parang wala na renew o wala na dili na mahitabong mawala, ato na lang pasok sa imong agtang o sa imong kamot o mao ra gyapon ang tanan. Tuan nas biochip ang tibuok nimong pagkatao. Tuan ang imong identity dito, tuan na gyapon imong kwarta dito. Kung magpalit ka gyapon sa isano, ang imo na lang kamot mo anaon slicer. Dili na tong card nga iagis machine nga para mo gawas ang imong kwarta na aba kay kwarta wa. Ang imo na sang kamot kung naas imong agtang ang biochip, mo na po'y tirahon sa kabantay ka ng mga barcode sa sensor. Ang barcode iba naon sa sensor o laser pag makita sa laser, makita sa mukha na sa sensor, mo gawas ang presyo sa imong butang mo nang barcode. Mahibulong ka ang barcode brother. Unsa ra gunda murag engkra man guna siyang gibadlit-badlit pero nganong dunay connection sa internet, di ba? Inig ana sa laser tatak na yung presyo dito. So ingana sad ang imong kamot mo na tirahan sa laser sa gitawag sensor na to. Inig tatak dito, iniigo sa imong kamot kung naa sa imong kamot ang biochip. Makita na yung imong kwarta. So automatic deduct na sa imong napalit sa gaisano kung pila. So ang mahitabo wa nay di na uso ang utang. Di na mauso ang utang. So unsay rason para sa prosperity o ang rason unsa para sa kalinaw ug kasiguruhan. Mao na hatiman ina. Anay kampanya. Mao manginay kampanya. Ngo di mi anoy kay kana 666 na nga dili ang purpose ani kalinaw ug kasiguruhan. Amen. Nga naman pag naa na ka aning biochip di na ka maripan, di na ka makidnap ka nga naman kung bisag kinsay kidnapper mo kidnap nimo bisag asa kadad-on sa kidnapper matrace gid ka tungod sa biochip nga nas imong kamot. Connected man sa satellite. Tinuod konektado na nasa satellite. Bisan pagdad-on ka sa layo kayong loud, makit-an gid ka mangigsuon sa internet. Nga tuara si Tarpolano gikidnap, natumiyag nga daw tua sa tunga-tungas Pacific Ocean gidala. Kit-an ka. Kuha din ka. Sa Google mo. Oh, dali kay ka madakpan dayon mo na nga wala nay kidnapper, wala nay manglugos ana kay makit-an gyud kung asa ka gidala. Asa kang so ato pa insakto ang ilang propaganda, ang ilang pasalig nga peace and safety. Tinuod yun. Pero, unsay resulta, iya ba na sa Ginoo, iya ba na sa Adonai? No, dili. Iya na ni Satanas. Ha? Dili na iya sa Adonai. Timan ila na, mingo mo nga, nung di man na iya sa Ginoo. Nga, kaayuhan man ang tumong. Kalinaw man ang tumong. Tinuod na magsuon. Propaganda na siya. Pantalya na siya. Pero ang tinuod, ang tao ganuyon ngadto sa dili na pagtuo sa Elohim. Unsa pa may nganong kinahanglan pamangkag Dios? Safety naman, sigurado ka naman. So, wa di na magkinahanglan Dios ang tao niya na. Unya one religion. Unsa pa mang reliyon na ang imong simbahan usa na may reliyon? O di ba? May pagkabahin. O wala na. Wala na debate. Nga naman, what religion na mo nang undang na mo anang debate kay sus kamore gid duwa-duwaan, kamore gid tinuntuhan ang mga debates plaza, debates radyo, debates TV. Mo abot ra ibang adlaw mag-usa ra mo. Pag-deklarar sa one religion, usa ra gyapon tanan. Igtuo ko no. Mo nang mahitabo ang linutosay. Kami nangandam na may anadaan nga number 1, maigos paglutos kami gyud kung itugot sa Adonai. Unti may mo. Di ba? Pero, ato yung lig-uno ng atong pagtuo kay nasulat na sa Biblia. Nga magkinaunsa, kinahanglan, lig-untag pagtuo. Mabitaw nga, atong gisgutan, karon mga igsoon, kining atong gibasa nga bersikulo sa pinadayag, gitawag ni Brad Roy og, kung magsugod ta sa chapter 2 yun, verse 1, naghisgot ni sa 7 kehelas. Or sa King James 7 churches in Asia. Amen. Wala maghisgot ni siya 7 churches in throughout the world. Timan nila ha? Wala ni maghisgot og 7 kehela sa tibuok kalibutan, kundili 7 kehela
in Asia. Amen. Sa ato pa, ang 7 ka kahela nga konektado sa Elohim, bisag doon na ni sila mga depekto, pero iya ni sa Elohim, iya ni Adonai Yeshua, na arigede ay sa Asya nagtuyok-tuyok. Amen. Munang mangita kag kahela toa sa Europe, America. South America, sa Amerika, di man nasakot sa Asyang Amerika, Dili. Continent sa siya. pero dili na Asya. Dili. Oh, Continent di sa ato pa, dayag nga walay iglesia, walay kahila ang Adonai nga naa sa Amerika. Kay kung naa, asa man siya nabilong? Di man siya sa Asya. Samtang ang panagna sa pinadayag, 7 ka kahila diha sa Asya. Di ba? Wa mo mahibulong ana nganong ginganlan mag-Asya, nganong wa man ingna 7 ka kahila sa tibuok kalibutan. 7 ka iglesia, 7 churches in the whole world. Ana unta? 7 ka iglesia sa tibuok kalibutan, nganong Asya ramay gi propesya, pero nganong naamay mga simbahan lagi karon nga tuwa sa Britain. Nganong naamay mga Baptist sa Britain, nganong naamay mga born again dito sa Canada, nganong naamay mga Pentecostal dito sa Canada, sa uban pa. Dili din na sila kahila sa Adonai Yeshua, dili sila konektado kay ang propesya nga ato mabasa naaraman sa Asya. Naaraman sa Asya. Amen. Alang ang kuno ni sa Amerika, ang kuno ni dito sa Europe nga wa man eh. Ang tag 7 kahilas in Europe. Oh. Kay 2 hours sa dito nagtuyok ang mga kahila ni aragyon ni apil mang Pilipinas mga igsoon. Naaning sa aning gitawag na tog Asia. Asya. Oh, apil man ang Pilipinas sa Asya. Di Include Israel. Apil. apil ang Israel sa Asya. So ni agikan sa Israel padulong sa Asya ni aragatuyok ang iyang kongregasyon. Ang iglesia ang kahila sa Elohim ni aragatuyok ani gikan sa Israel padulong diri kay nganuman maura man ni ang Isya ni ara diri ang 7 kahilas. Bahala kung Epeso ka, Laodicean ka, kahila sa Laodicea, kahila sa Epeso, kahila sa Smyrna, kahila sa Pergamos, bisag asa ka na nga kahila. Pero ang imong paningkamutan, kung magbasa ka ni ining 7 ka kahila, paningkamuti nga nagbase ka diha sa gitawag na to Philadelphia, kay mo may ang gikahimutan mo nay paningkamuti unsay karakter aning Philadelphia, unsay birtud aning Philadelphia, unsay sekreto aning Philadelphia, nganong gikahimutan man sila labaw sa unom ka mga kahila. Di ba? Unya karon, asa man gikan na imong church? Gikan sa Amerika. Mga Baptist gikan sa Amerika. Dili day na iya sa Elohim. Assemblies of God gikan sa Amerika. Dili wa na mabilong di ay wa na maapil aning 7 churches. Tinaw kayo. Tinaw kay way labot. United Pentecostal gikan gyapon sa Amerika. Ang ay chance, Iglesia ni Cristo. Kaya Tagalog. Ang naay chance, ang naay chance, ang Iglesia ni Cristo kay gikan naman yung Pilipinas. Ang dating daan, Ang dagat. naay chance kay gikan na mag Pilipinas. Ang Miracle Crusade, Dagat. Ayun na Pentecost ng gikan. gikan na sa UPC. Ang dating daan kay asan po nagikan. Ayun Tizizat. Gikan man po na sa Church of God. Aw sa gitawag na to. Basta na kini si Soriano, membro po na siya sa kuan dito nga Church of God, guro gyapon unsa nang iyang kuan niya. Nagtukod lang siya giyapon. Pero branch ra gyapon siya sa relihiyon nga gikan sa Amerika. Iglesia gikan. Ang Iglesia gikan. Oh, Sabadista. Sabadista. Aw, gikan sa Amerika. O niya kay gitwist naman ang doktrina. Kay wala naman ang iglesia wala naman gyud magsabado. Oh, good. Anya makaon naman gyud baboy. Awa dako nagig kayo ang iyang pagseparate sa pero bisan pag naa sila sa Asya na tukod kay kumiyon tag Asya na tukod kadaghang kulto. Amen. Si unsay ngalan ng Ruben Icleo, PBMA, Dios Amahan, kanapang Alpha Omega, unsa pa nang mga reliyon ron nga, unsa pa nang mga reliyon sa mga may hari-hari diya sa Dipolog. Hindi rin naman sa Pilipinas gipang tukod pero nganong wa gyapon sila mabilong sa anang 7 kahila kay di man mao ang ilang doktrina. Wa man masubay sa doktrina sa mga apostolis. Amen. Naghimo man sila ilang gahom-gahom, abilidad, dili madutlan.
Ha? Orasyon-orasyon, anting-anting, dili man na mo'y gidalas mga apostolis, mga igsoon. Ang mabilong sa 7 kahila, kanang ang imong pagtulunan na agyod na sumpay sa pagtulunan sa mga apostolis. Pero ang problema lang, aning Episo, kay ang iyang unang gugma gibiyaan niya sa Adonai mao na nga dunay sumbong nga adunay batok sa kahila sa Episo kay doon na siya paggibiyaan niya ang iyang unang gugma nya lain pod ang akusasyon sa doon na po akusasyon ang adunay sa Laodicea, doon na siya akusasyon sa Tiatira, doon na siya akusasyon sa Pergamos, doon na siya akusasyon sa kanang ino na tog Smyrna. Pero pag abot sa Philadelphia, dito rin yun mabasa nimo nga wala gyoy akusasyon ang Adonai sa Philadelphia. So, muna na mga igsoon nga kung mahitabo maning one world religion, ang dili mahiapel ni ini kinirang 7 kahila. Amen. Ha? Kay mag-shine man until last day. Oh, kay nga nung ubarog gini sila, kay sila may kamaturan, sila may giproteksyonan sa dugo ni Adonai Yeshua mo siya. Kay mo may iya, kay mo may naasa propesias pinadayag. Pero ang mabilong sa 7 kahila sa mas Assemblies of God, Baptist, Protestante, Mormons Alliance, Grace Gospel, unsa pa na diya mga Church of God, mamauli na sila sa Roman Catholic, mamembro gina sa One World Government, kaya unsa may pamaagi. Inig abot sa One World Government, One World Religion, mga nung mapugos ka, pagpasakop, mao man guni ang ilang pag-pressure nas mga tao, brother friend. Dili ka makapamalit kung wala kay biochip. Kay puro naman tao inyag atol kay sano o asa ka isimba ka ang imo namang kamot mo'y anaon sa laser dito sa cashier. Sir, aming kamot sir. Asa kamot sir agtang ka kamot o kamot. Gawas dito imong kwarta o deduksyonan to sa imong gipalit nga produkto. Pagkahuman, pag wala kay biochip, ang pangutana, makapalit ka ba? Wala may kas. Wala may kas. Diha ka ma-pressure. Asa man ka magpalit og gatas sa imong anak. Asa man ka magpalit og bugas. Kay ang merkado o sahon naman sadna. Wala naman ang mga merkado natong karbon, karkar, aso sirad-an ang merkado sa karbon. Ang atong merkado o sana puro nagyapon mga high-tech na gamit yapon na tanan. Ewan na cashless society niya. Ang atong mga labasira, mahilig man ang kupot og cash. Ha? Unya karon kay wa naman, cashless society naman. So, mapugos ta og pataod og biochip. Ilabi ng mga pastor, sa mga Pentecostal, nga mga naanad na sa kinabuhing haruhay. Ha? Kinabuhing malipayon kay daghan kay ikapulo. Onya, inigpalit nimo, di na magkakapalit sa imong ikapulo, unsay buhaton. Diha na mahunong ang panapi, ngano man. Unsa na may i-offering sa mga membro. Cashless society naman. Mo gamit na sad ang pastor og iyang account unya ipanglisiron to maghatag ikapulo. Diha na magpatupad ang one world religion. Lagi inig one world religion na. Nya mapadayon sila pangubra kay ikapulo, brother, unsaon man. Dili na mapas mo pastor. Mapas mo ng pastor kay di, magbutan na pong pastor yung account niya na sikaw galingong lisero ng mga membro. Pila ikapulo niyo, brad. Atong, type na, pila, type. 10,000. Oh, gawas imong kwarta, didakto. At baka magpa-credit na sa main, di ka po sa rail. Di mo sa real mga igsoon. Ambot lang kahakong saon nila pagpamaagi. Di na kwarta. Maguba na ang pangwarta. So, mapugos na dayon og usa. One religion lang yun. Ana na makulap sa mga gagmay-gagmay religion. Diyan na. Kanang mga Pentecostal, yabonan na sila. Kanang nagsalig sa mga ikapulos membro, nagpadato sa mga ikapulo, wa na. Mayabonan na sila. Balik na sila sa one religion. Ano man? Maura mang Hesus ramang yapon. Atong gisimba. Ikaduha. O, Trinity, nagtuo man ta na. Diri man ta. Mausa na siya mga igsoon. Diha mo abot ang paglutos. Nga mapugos og panag-usa ang tanang mga protestante, Pentecostal, born again, gumikan kay di ka makapamalit o di ka makabaligya. Unya, pag mo dawat lagi ka anang microchip ba na o biochip, sige, tawag na. Micro, pag mo dawat ka na ana mga igsoon sa imong agtang, sa imong tuong kamot, wa naman kay paglaom nga ma-appeal sa kaluwasan guys, mo naman na ang 666. Naa naman dito ang 666. Silly of the best. Ayaw pagdahong nga literal. Nga itato sa imong agtang, ipatik sa imong agtang, magpato kas karbon.
Tatuan ka dito sa kulon og 666 nga literal numero, dili oy. Microchip na siya mga igsoon. Nga ipasok sa imong agtang, ipasok sa imong kamot nga naman, di naman ginamawala kung nasa imong kamot. Ha? Muna naa siya mga igsoon ang mga panghitabuon niya sa ulahing mga adlaw nining pag-abot aning one world religion. Ngano nga to ning gisgutan? Kay ato naman kung nakita mga igsoon nga kuan gyud sa ang Papa sa Roma ug ang leader sa Islam, nag-lips to lips na sila. Human sila magpinirmahay sa usa ka kasabutan nga mag-usa ang ilang reliyon. Pinirmahay, hinalukay din sila. So ato nang paaboton kay nganong mahadlok man sa dana nga naa man sa Biblia. Amen. Gitagna naman na daan. Og mao man ay tuyo bitaw aning gitawag nato og unsay ngalan aning kanang Illuminati. Mga igsoon, Secret Society. Secret Society, New World Order, mo man na ilang tuyo tumong mga igsoon. Na magbantay ta ha, nga karong panahon karon sa pagpangalagad, pagbalik og magpakainit ta sa pagpangalagad sa Adonai Elohim. Di na ta mapanahon, di na panahon sa pagpabugnaw-bugnaw. Kay ngano man, ang igsoon adtong di ba bag-ulan naglinog sa Cotabato. 6.7 magnitude kung ako masayop. Oh, unya pagka kinabuntagan sa adlawng Huwebes alas 4 sa kadlawon kay Miyerkules tong linog sa Cotabato, pagka kadlawon sa alas 4 sa Huwebes naglinog na sad sa Oriental o sa Davao Oriental o mubo lang hinuon, pero way connection sa linog sa South Cotabato kundi iya gitong linog kaugalingon 5.4 mangguro to magnitude mga igsoon. O, monay panghitabo ha. Sunod-sunod ang linog karong panahon na. Ang mga katalagman karong panahon na. Kanang katalagman, usala na sa warning sa Adonai para nga kita magmainiton sa pagpangalagad ug mangita sa kamaturan. Asa gyud kitang dapita nga pundok nga maluwas ta. Amen. Walay reliyon makaluwas maison, pero dunay pundok nga nagtudlo sa kamatuoran gayud nga ikaw maluwas. Amen. Kay ang pagtulunan sa maong pundok sibo gayod sa Biblia, walay halo nga pangwarta. Pero pundok gani nga may halong pangwarta, di na nagtudlo sa tibok kamaturan. Kay halo pangwarta man. Pero walay halong pangwarta, pulong rayod, pure word of God rayod ang gitudlo, munay pundok nga nagtudlo sa tinud-anay nga kaluwasan sa atong mga kalag. Ang pangitaan na ninyo. Sosihan na ninyo. Asa na karon nga pundok nga pure word of God ang gitudlo, walay halong pangwarta, way halong panapi. O niya, hinugtanay sa bakos ang pagtulunan. Way ingon nga, oras-oras lang ta, hangtod salob sa adlaw yun. Nga pagsimba sa Adonai. Muna'y pangitaon ninyo kanang kinasing-kasing nga pagpangalagad, ayaw nang musimba lag tulo ka oras sa kadlaw. Wa na sa kamaturan. Kana mga simbahan nga musimba lag tulo ka oras. So sa kadlaw, 5 ka oras. Gihinan lag 5 ka oras. So sa kadlaw, di na tinuod mga igsoon nga simbahan. Panapi ra gyapon na sila. Nya napay ikapulo, napay offering, labaw na gyud. Klaro na kayong na kamaturan. Wa na magtudlo sa tinud-anay nga kaluwasan. So, unsay gibasa nato sa pinadayag kay nagisgot man ni sa 7 ka mga kihila sa bandang Asya. Diri sa bandang Asya. Ang hinumdum na to, ang Asya mag-igsoon gikan sa Israel, padulong diri sa Pilipinas, nabilong na sa Asya. Mo nang 7 churches in Asia, maoning Israel nganhi sa Pilipinas. So, ikaw nga naminaw karon, unsa may imong reliyon, imo karong sulayan, susihon, pagsugod, timbang-timbangon, pagsugod, imbestigahon, pagsugod, kining akong pundok ng gipasakupan. Asa siya nasakop aning 7 churches. O, di ba? So, siya karon ni abakas sa Iglesias Episo, ni abakas Iglesias Esmerna. So, siya inyong doktrina, muhaomba sa pagtulunan sa Iglesias Episo nga gisgutan sa pinadayag. Hinumdumi mga igsoon ang kamatuoran maghatag natog kagawasan. Kung imong masabtan ang kamatuoran, mao nay makapagawas nimo gikan sa pagkaulipon nimo sa imong pundok. Pero di ka magtuon, murag ingnon nato nga
Wa kay pakabana sa imong future, wa kay pakabana sa imong kaugmaon uban sa imong pamilya. Mo na maingon nga duko lang ka nga duko sa pagsunod sa buwali sa imong mga pastor, sa inyong mga preacher, kay wa man kay pakabana sa imong kalag. Pero nagpakabana ka gyud sa imong kalag o sa kaluwasan sa imong pamilya, magtuki gikas kamaturan, mangita gikas tinuod, nga kihila, nabilong ba sa 7 ka kihila ang imong simbahan. Inga na pag-imbestigar. Unsang doktrina ninyo nga na parte mo sa 7 ka kihila, nya imong maangkon nga kamuna. Mga igsoon, ang kamaturan, walay lain, mao ang ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach. Unsay gingon pinadayag, kabus ka, nag-ingon kang kabus ka, 2:9 ka ganina. Nag-ingon kang kabus ka. Di ba? Mo to isulti ni Brother Prino. Kabus ka, unsa pay lain dia? Og Kabusapan ang Ginoo dato ka. dato ka di ay. Unsa nang iglesia, unsang kahila na? Kahila sa Tiyatira. Piso. Dili na ipiso. Tiyatira da guro. Primero, nasa 2 lang, 2:9 ibabaw na. Esmerna na siya mga igsoon. Kehila sa Esmerna. Kanindot naman sag mabilong kas kehila sa Esmerna. Kabus ka, pero tinuod dato ka. Nya kasagaran mas mga simbahan mga dato man gyud. Wa may kabus-kabus nila di auto mga pastor. Pero dire, kabus ka pero dato ka. Pinadayag 2:9. Nasayod ako sa imong mga giantos ug sa imong kakabus apan ang tinuod dato ka. Tanawa? Sayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudyo. Oo. Apan mga sakop diay sa pundok ni Satanas. So ang eklesia sa Esmerna usa ka kabus nga kehila. Sa Greek eklesia, kabus nga kehila. Unya gidaog-daog siya, pero dato siya, kabus siya sa iyang pananaw, siyang kaugalingon, siyang pagtanaw siya kabus gini siya. Pero dato kuno siya, matud pa sa Adonai. Og sa mga pagdaog-daog usab, gidaog-daog sab din siya sa mga nagpakahudyo. Apan sinaguga di ay ni Satanas. Kinsa man ning nagpakahudyo nga sinaguga ni Satanas, ato nang klarohon ron mga igsoon ha. Klarohon ta na timan ina. Atong basahon Rodroy. Pinadayag 3:9. Pinadayag 3:9. Tanawa ako, maghimo kanila nga iya sa sinaguga ni Satanas. Nga nag-ingon nga sila mga Hudyo. Og dili apan nagbaka. Apan dili di ay kun dili nagbakak. Tanawa ako maghimo kanila sa pag-anhi ug pagsimba atubangan sa imong mga tiil. O Amen. sa pagkahibalo nga ako nahigugma kanimo. Amen. Ang giingon sa 3:9 nga pinadayag 3:9. Ang iglesia ng okehila na sad ni sa gitawag nato og Philadelphia mga igsoon. Philadelphia na ni siya. Unsay giingon sa Adonai sa kehila sa Philadelphia nga ingon pa niya tanawa, ihatag ko kanimo ang unsa ni? Unsa to, Brother Roy? Tanawa ako maghimo kanila nga iya sa sinaguga ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudyo. Ug dili apan nagbaka. Nagbakak di ay. Himuon ko katong mga sinaguga sa mga Hudyo. Nag-angkon nga sila sinaguga sa mga Hudyo apan dili di ay nagbakakra. Padayon. Balikig basa, I will. Tanawa ako maghimo kanila sa pag-anhi ug pagsimba atubangan sa imong mga tiil. Ug sa pagkahibalo nga ako nahigugma kanimo. Amen. Hinumdumi mga igsoon si Yukanan nga usa ka apostoles sa Misaya mo'y nagsulti, nagpahibalo ka nato nga dunay pundok sa mga tao nga nagpakahudyo apan sinaguga di ay ni Satanas. Atong balikan ang kasaysayan sa New Testament sa kaagi sa Misaya ug sa mga apostoles. Kinsa ganitong kontrabida sa Misaya? The Pharisees and Ang mga parisyo, sadusyog, ang mga pari. Mo na yung mga kontrabidas panahon sa Misaya. Kinsay kontrabidas panahon sa mga apostoles, panahon ni Apostol Pablo? Mo gyapon mga
Parisyo, Sadusyo o ang mga kaparian nga mga libita. Mo na yung mga kontrabida. Imposible kayo nga si Yukanan nga usa sa sakop sa mga apostoles maghisgot siya mga Hudyo, nagpaka-Hudyo apan sinagugan ni Satanas. Imposible kayo kung ang iyang itudlo ang mga Mesianic. Nga siya mismo, Mesianic. Si Yukanan, nagtuo kang Yeshua Misaya, apostoles siya ni Yeshua Misaya. Yukanan sa Hebrew, kanang gitawag ninyo John or Juan. Mga igsoon. Siya, Messianic siya. Tinunan siya ni Adonai Yeshua. Kauban silang apostol Pablo. Sa pagmensyon niya og sinagugang Satanas, imposible kayo nga ang nasiyang utok o ang buot niyang ipasabot ang mga nagtuog Misaya. So, dayag, akong gipahinumdum yung balik, nga ang iyang gikontra, unsa ilang kontra sa una, kontrabida nila, mga Parisyo, Sadusyo, o mga kaparian, nga mga Katoliko. Karong panahon na, nag-exist ba na sila? Yes, nag-exist. Kinsa man ang grupo ha, mauni ang mga gitawag natog Orthodox. Mga igsoon, nagpaka-Hudyo apan sinaguga ni Satanas. Mga Hudyo nga nagsalikway di ay sa Masyak, mo na'y buot ipasabot ni Yukanan. Yakin sa may nagsalikway sa Masyak karon. Dagan kayong nagpaka-Hudyo. Ambot lang kag Messianic pa bay tawag nato anang mga Messianic sa una nga di na mo tuog Masyak. Amen. Ang ilang pagtanaw sa Masyak, tao lamang. Tingali, Messianic yapon, pero tao lang yun ilang pagtanaw sa Misaya. Pero kanang wa na yun mo tuok ang Yeshua Misaya, sa mas mga Orthodox. Unya, nganong may nga masihuan nga nagpaka-Hudyo, nga Hudyo magina sila. Nganong nagpaka-Hudyo? Kay ang giingon ni Apostol Pablo sa, doy basa ha, palihog, Roma 2, Roma 2, versikulo 29, ang tinuod nga Hudyo, dili ditong Hudyo sa panagway, kundi Hudyo di ay sa kasing-kasing. Nya, kining mga Orthodox ron, unsa may ilang pagka-Hudyo? Panagway. Hudyo sila sa panagway. Pero, ang kang Apostol Pablo, nag-ingon, okay, basa ha? Ang matuod nga Hudyo mao ang Hudyo diha sa kasing-kasing. Kay ang matuod nga pagkatinuli mao ang ana sa kasing-kasing. Amen. O buhat kini sa ruwak sa Elohim. Amen. Dili sa sinulat nga balaod. Makadawat kining tawhana ug pagday gikan sa Elohim. Amen. Dili gikan sa mga tao. Amen. Unsay gisulti ni Apostol Pablo? Tukma sa gisulti ni Yukanan nga nagsaway siya nga mga sinagugang Satanas nagpaka-Hudyo. Nga naman sa dagway raman. Sa dagway Hudyo sila. Pero ang kasing-kasing dili Hudyo. Nga naman nagsalikway sa Misaya. Gisalikway nila ang Misaya sa Israel. Ang Misaya sa mga Hudyo ilang gisalikway. Nga nagpakatao ang atong Adonai Yeshua HaMashiach para sa mga Hudyo, pero ilang gisalikway. Kinsa may nagsalikway? Ang mga yano nga mga tao nga mga Hudyo wa man magsalikway. Pila kabok ang mga followers ni Adonai Yeshua? Nga mga taong mga kabos ordinaryo. Katong pagsulod niya sa triumphant entry, nga katong nagsakay siya asna, mga igsoon pagsulod sa Jerusalem, pila kalibok ang mga taong nag-abiba dito, nagdaig kaniya o 15 ni Badlong ang mga Parisyo. Sa ato pa, ang mga sinagugan ni Satanas kini mga Parisyo nga di mo tuog Misaya nga nagmunay nagpaka-Hudyo. Hudyo pero wa mo dawat sa Misaya nga alang unta sa mga Hudyo. Kinsay mi dawat ang mga kabos ug ang mga ordinaryo nga mga tao. Amen. Di ba? Mabasa to pila kalibong gipakaon ni Yeshua. 5,000. Unsay sa Biblia, kanang 5,000 lalaki lang na puros. So pa wala maapil og kwenta ang mga bata ug ang kababayen-an. So kung imong ingnon do na poy 5,000 ka mga bata. 10,000 na. Kung do na 5,000 ka mga babae, 15,000 na daan. Mangigsoon. Pero kung ingnon na to, ingnon na lang 10,000 na tanan. Mo na to nga 3,000 ra mga bata niya, 2,000 ra mga babae pila ra dia. Pero kadaghanan ni ana mga igsoon. Pero kinsay hugot nga misalikway
ug wa mo dawat sa adunay Yeshua. Mga parisyo, sadusyo ug ang mga kaparian Amen. nga mga Hudyo. Sila ang buot ipasabot ni Yukanan, mga igsoon, nga mga fake nga mga Hudyo. Amen. Hudyo nga mga dili tinuod. Na arabay discovery. Na-discoveryhan na mo sa YouTube atong kauban Brother Roy nga ang Hudyo kuno mga igsoon nga blue ug mata mga German day na dili day na tinuod nga Hudyo. Ha? Nya daghan ra ba kayo mga rabay karon mga igsoon? Wise. Narabay mga rabay karon nga blue ug mata. Ha? Mga orthodox, mga blue ug mata. Yang sao man nato ana karon nga ang tinuod ay kuno nga mga Hudyo ra ba sa nadiskubrihan lang sa atong igsoon ha nga si Brother Roy. Celeste. Nga ang Hudyo di ay nga tinuod itom ug mata. Sama na to ba mga Pilipino? Nya unsa man nato ana ron? Pag timbang-timbang o pag ino na to pag connect ba sa kamatuoran sa gisulti ni Yukanan nga ang tinuod nga Hudyo o ni Apostol Pablo day nga ang tinuod nga Hudyo dili Hudyos panagway kundili sa kasing-kasing tukma sa gisulti ni Yukanan nga nagpaka-Hudyo apan sinagugan ni Satanas. Nganong sinagugan ni Satanas? Kay nakig-away sa ilang Misaya nga alang unta sa mga Hudyo. Amen. Anya karon. Kung ato kunong i-connect ang mga discovery o na-discoveryhan ni Brother Roy diya sa YouTube nga ang mga Hudyo daay nga tinuod dili blue ug mata. Oo. Ang Hudyo daay nga tinuod itom ug mata. Unya karon murag kanang rabay-rabay diya sa kuan na to sa Orthodox nga rabay diya sa Kumbaga, mabulo murag blue rabay yung mata. dagan sa YouTube kita blue mata. Blue mata no. Oh, sao man ana ron mga igsoon? Ha? So nagpaka-Hudyo mga mini pero pasultiha unsa sila? Hudyo from Israel gikan. Namuyo sila sa Israel. Unsa pay mga dugang mga puno nimo Brother Roy bahin anang mga Hudyo nga giingon nila nga blue ug mata. Tukma sumala po sa giingon ni Yukanan nga doon na lagay Hudyo nga sinaguga dayang Satanas. Yung kana kung punong mga Hudyo kaniadto during 70 AD Mhm. exile. Masubaybayan man asa sila ning patlaag. Asa sila nilayas. Na kuno sa Afrika. Afrika. Kanya wala history ang kasaysayan anang mga Hudyo ha during 70 AD nga nakabalik sila sa Jerusalem pag build sa Israel. Tinuod. Wala kasaysayan. Why history nga Wala nakabalik? nakabalik ang Black Hebrews nga may patlaag during 70 AD. Pero ang na-record, ang nahibawan nga ang mga Hudyo pag panahon sa gitawag na tog 1947 nga pagbalik, pag-building balik sa Israel. Oh. Gitugaan sila katungod sa United Nations nga Mubalik. barog ang Israel. mga puti mo namalik. Mga puti na. Pero ang history nga napadpad sila No, around 70 AD, 70 day napadpad sila dito sa Afrika. Africa, why kasaysayan nga nakauli itong mga O why kasaysayan nga katong 70 day napadpad sa Afrika nakabalik sa Israel? Wala. Israel hangtod karon. Wala. Og ang 10 tribes sad nga sumala sa history during Babylon pa panahon nila Nabucodonosor nilang Daniel nga napadpad po diri sa Asia. Asia diri sa Pilipinas ang 10 tribes napadpad diri sa Pilipinas wa gyapon record nga nakabalik sa Israel kay Amen. bisan gani hangtod karon wa pay naaliya nga gikan sa Pilipinas. Amen. Pero tingalig nanay naaliya nga gikan sa Pilipinas sa inyo ta nagsugod na. Naanay mga 10 tribes, part sa 10 tribes nga nakabalik na sa Pilipinas sa Israel kung doon na record nga doon na alias Pilipinas pero pa man. Wala pa. So wa pagyapon. pa. Unya nganong na may mga Hudyo nga malik dito sa Israel, namuyo sa Israel, mga Hudyo mga isang tanaw na to niya. So asagi kan kuno Brother Roy katong mga Kani puti. may nakapatingad nila kay during sa pagpamatay ni Hitler, Oh. 1946 man siguro. Oh. Pagpamatay ni Hitler, 1943 pagpamatay Oh. ni Hitler sa mga Hudyo. Oh. Nganong Holocaust, panahon sa Holocaust. during 1947, pila lang humubo nga panahon, daghan kay nakabalik sa Israel ug disagikan kanang kasaysayan sa mga Hudyo nga nimbalik sa Israel nga sa jutay nga panahon nga nahurot-hurot man ang lahing Hudyo during Hitler. Oh, bago lang namatyan og 6 million. 6 million ang record. Sa record lang nga dito sa German. Oh, Sa dito Germany. Ang kumusta sa France?
Million man sad ang nangamatay. Dito pa siyuta sa Israel. Dito pa sa Russia sad. Sa Israel padaan sad. So dili ka ng 6 million nga record nga di pa matay mga Hudyo dito lang na sa Germany. Mismo sa Nazi. Unya ang sa France kay niabot man. Sa France ang linutosay panahon ni Hitler. Pinilukay ito. Minilyon man sa dito. Ang sa Russia, Ang makapaintriga nila nga nung daghan numbers nga nakabalik sa Israel din ang color din ang kasaysayan nga niya ang mga Hebrew, blue eyes na pod. ang mga blue eyes na nga nakabalik ang kasaysayan sa mga Hudyo real Hebrew is black race or brown race na ang nakabalik white wana puti na din blue eyes na sad sa Hebrew nga nakabalik sa Israel mo na nag-expose nga ang Hebrew daw nga nasa Israel karon is artista lang programas propaganda dili tinuod Hudyo. yes. So kana mga Orthodox karon nga naa sa Jerusalem naghari diya sa Wailing Wall nga kung ang mga Messianic gani manulod dili pasudlon. Tanawa ra ko ng balaod kabalo man ta sa balaod nila. Kung Messianic ka, magpaila ka Messianic ka, magkipa ka, magtalit ka, Jewish ang imong gitawag pareaning aton naipayot, pero pag imbestigar nila tuotag Misaya di ta pasudlon. Pero ang Papa sa Roma, welcome gipasulod. Di ba? Makita nimo ang Papa si Pope John Paul II sa unang panahon mangison. Nagi na sa YouTube mabasa nimo nakasulod gyud siya sa Wailing Wall. Nakaampo siya dito. Gipasulod siya sa mga Orthodox. Whereas ang mga Messianic dili pasudlon. Kay kaaway nila. Mao na mga piki. Kay dili mo tuog Misaya. Pero ang Katoliko na nagtuog rebulto gipasulod. Madugtong na to ba ang nahibaluan ni Brother Roy ato bang makunik ba? Nga. Tinuod no kung Hudyo pa gid ni sila. Sa ako sang hunahuna magison sa kung tinuod pa ni silang mga Hudyo. Na sila'y kanang kasibot sa Torah. Pagpatuman sa Torah. Kung tinuod silang Hudyo. Pero nga naman, nga hangtod karon gikan sa 1948, nakabalik sila sa Israel. Hangtod karon nga nung wa Manila mademolish ang mga gawas anak kining Muslim primero. Kanang Dome of the Rock, wa gid nila mademolish o wa nila mademolish ang mga katedral sa Katoliko diya, mga shrine diya nga namarog dagko kayo sama sa mga shrine dire sa Tuskarkar, no? Dagko kayo, ngano wa man nila mademolish? Munay pangutana. Nagpaila nga ang mga Hudyo diya tuta sa Vatican. Nga major commandments. Kana mga Orthodox diya mga igsoon nga nagpuyo sa Jerusalem tuta sa Vatican. Kaya nga nung kanila mahinginli, tinuod man silang masibuton sa Torah. Ingon sa Torah, Deuteronomio sa 7:25-26, kung ako masayop, mga igsoon, sunuga, dugmukan ninyo. Ang sugo sa doon ay inigabot ninyo sa yuta, dugmukan ninyo ang mga larawan sa ilang mga Diyos-Diyos. Mga sagradong haligi nila, kakahuyan nila, sunugan nyo sa kalayo, ipasunog. O niya, tinuod man sila nga masibuton sa Torah, pero nga nung karon, amigo Manila ang Papa sa Roma. Kabantay ka, Bradoy, nagmonitor magid mi atong pag-inigural sa Pope Francis. Pagpuli niya bitaw, monitor namin ng Stevie yun, kay live man. Dito yun mo nakita mga isoon. Leader, great rabay sa Orthodox, leader sa Orthodox. Mitambong. Mga Messianic, Messianic ba no? Mamusultig Messianic, pero ang kipa, pare-pareho sa ato, to asad. O niya, ba si Orthodox kaya ang Orthodox, parehang po na itong kipa po to sila. Tuwa sila. Ang imam sa Muslim, tuwa gyapon, apil. Kung makaingon ta, kung di ni sila tuta sa Vatican, ang sa ito-gingon mo, ang sa ito-gingon sa komentarista nga mong nadungog, artista ra na sila. Kanang mga Hudyo dahil kuno karon nga nasa Jerusalem, artista. Nagdalag papel nga Hudyo, pero dili Hudyo. Amen. Munay kamatuoran mga igsoon. Munay kamatuoran. Katumanan sa Revelation. Katumanan sa pinadiyag, 3:9 nga atong gibasa karon. Mao gini katumanan, nag-angkon nga sinaguga mga Hudyo sila apan sinaguga ni Satanas nga naman tuta man sila sa Roma. Pero labaw ang ilang amo mao si Rothschild. Mga igsoon, kana si Rothschild bantayan na ninyo na
Kay malagmit, kay ni angkon la si Rothschild nga siya nagmugna anang Israel. Siya nagmugna sa mga Israel. Sa ato pa, malagmit Badroy, katong mga piki nga mga Hudyo nga gipasulod human sa 1948. Unya mga puti, mga blue eyes na, wa siguro mga tuta to ni Rothschild. Unya magdalag Orthodox kay para manggod kay kundi lagi nila dadon ang Orthodox lagi. Di man sad sila mailhan nga Hudyo. Mo may rason nga na-claim nila ang yuta. Oh. Nga ilang So ilag yung sakyan ang reliyon. Pero walay ko na, walay question sa reliyon. Walay question sa costumbre, walay question sa kepa, walay question sa ilang mga tradisyon, kay ang tradisyon ilarasan ng gigaya-gaya basis original. giganap jud nila like Giganap acting god. Sama na magpakando ta, magpasalida kuno ta, maghimotag atong ikunong isalida ang kinabuhing lapu-lapo. Di ba ang artista nga moganap magbahagsad? Kung unsay armas nila lapu-lapo mo say buhaton. So mo sa nagibuhat sa mga artista nga mga Hudyo nga naa karos Jerusalem, ang nagkunwari pod nga magtura. Onya, mosunod pod sa mga tradisyon, mo na inang tag-asog payot, may kipa, may talit, sunod lang kung tradisyon. Pero munang sa ato, tanaw na to ang kamaturan, walay question, walay problema sa tradisyon, walay problema sa costume, walay problema na. may las bunga mo. Ang problema na to, kanang nagdalag papel, nagpakahudyo. Muna ingon sa pinadayag 2.9 o sa 3.9. Nagpakahudyo apan sinagoga di ay ni Satanas. Tukma kayo. Sa bersikulo karon mga igsoon. Munang kamo mga naluoy ko ani mga nawakaid nga nagpailad sa mga Orthodox. Dati Kristiyanos ni sila bradoy. May misaya. Naay Misaya tuog Kristo lang. Ang uban gani ana Yahshua HaMashiach. Amen. Nadala sa nawakaid. Kinsay nag-recruit nila? Kanang Hudyong artista. Mga igsoon niya blog mata. Hudyong artista, ginuwakaid sila. Unya kung imo ra bang basahon ang Biblia, wa tay mabasa sa daang tugon nga dunay pundok sa mga taong gitawag na wakaid. Bisan sa panahon ni Esther, di man ginato maklaro sa libro ni Esther nga doon ingon nga daghan ang nibalhin nagpasakop sa tinuod sa mga Hudyo. Nangahimong Hudyo. Pero wa gyud ingon nga nahimong nuwakaid. Ang mabasa nato sa Esther nangahimong Hudyo. Sa to pa, Gentiles to, Goyim to, mga Goyim, nga nagpasakop sa Hudyo, gitawag man sa Esther nga, nahimong Hudyo. Wa man tawag nga nahimong nuwakaid. Be karon asa man gibase sa mga Orthodox, kanang inyong paghimong toy-toy ninyo. Aghimo mong toy-toy. Tungod sa inyong kakulang, sa kaalam o kahibalo, mga nuwakaid, paminaw mo na ko. Base na ikapaminaw na itong mga nawakay doon, na itong mga higala. Tungod sa inyong katoy-toy, giilad mo sa mga Hudyo nga artista, blue og mata, gihimo ramong nawakay, kay nga naman, wa man mo'y ruwak hakodis God. Magpailad man gudsad mo, nga naman, wa mo magtuon sa Biblia sakto. Nangay kay hinoon mo, adisir unta mo, nangay kay og mga history, nanguha mo, mga Orthodox ng Hudyo nagpalakaw ng kwandradoy, ng piso-piso, nga piso nga dokumento, gikan ni piso pamili, nga mo kuno'y nagbugnas New Testament, sa unsaon inyong guba siya New Testament, pag ako'y inyong maengkwentro, di yun mo kaguba. Ang inyong naong mo'y maguba. Nga naman, ang kamaturan, namog yung ipabarog. Amen. Di yun namo ikasalikway ang New Testament, ang kaagi sa Misaya. Muna akong ikahadlokan ninyo. Muna akong ikahadlokan nila, brother friend. Kay inig-abot unya sa panahon. Di ba nagpaabot sila sa Misaya? Amen. Ang mga Orthodox karon nagpaabot kunog Misaya. Nganong di sila motuon ni Yeshua HaMashiach? Kay di kuno to mao ang Misaya nila. Nagpaabot sila Misaya. Ang pangutana, unya doon na may mga panagna. Katong usa ka bata nga among nagdungog, usa ka Orthodox 14 anyos nga bata nga namatay na siya pila ka oras. Unya, iya nang daghan na siya pinadayag revelation sa iya dito sa langit kuno. Motong siya nagsaysay siyang testimonyo nga ang Misaya kuno nga ilang gipaabot ni ana. Pero wa pa lang magpailakin sa siya. Sa to pa, naa naman gina. Kamo karon nagtuo nga ang Misaya nga inyong gipaabot na ana.
diri sa kalibutan pero wa pa lang magpaila. Ang kuyawan ni Brother Efren kung ang mutungha mausi pamilya Rothschild. Part of agenda mo na siya. Oh, kay nganuman ang tanang Hudyo saludo kang Rothschild. Nganuman maison, abi ninyo kung ang papa sa Roma maoy labaw. Nagtuo magyud ang mga manggod mga igsoon ang kadaghanan Kristiyanos nga ang anti-Misaya nga mobarog mao gyud kuno ang papa sa Roma. Sultihan talang mo maigsoon, ang papa sa Roma doon na pa siya gisaluduhan nga tao, walay lain ang Rothschild. Makita gini mo sa YouTube ang papa sa Roma ni Amin ni anang gitawag Rothschild. Mi Amin sa asawa pagyod ni anang gitawag Rothschild. Sa to pa asa may labaw nila mangutana ko ninyo. Tibuok pamilya gud iyang gaminan. Oh. Clan. Oh, so ang akong pangutana, asa may labaw ninyo? Kanang ni Amin o ang giaminan? Dayag nga ang labaw ang giaminan. Amen. Yang anong ang papa sa Roma ni Amin pa man si Rothschild. Ni ingon mo mo'y antichrist ang papa sa Roma? Dili. Napahilabaw niya. Nga mo ang Rothschild. Kung munay mo ganap, nga munay anti-Misaya, munay magpaila nga Misaya sa tibuok kalibutan. Ngadto sa mga Hudyo, magpaila Misaya ngadto sa mga Hudyo. Muling ko sa labing balaan nga dapit nga mao ang Jerusalem. Mga igsoon. Kung munay mo ganap nga anti-Misaya ang Rothschild, daghan ang mailad nga mga Hudyo. Ha? Warning muna akong ikahadlukan ninyo mga igsoon. Ha? Muna akong ikahadlukan ninyo. Nga kinahanglan ba nga inyo sang tunan unta maayo ang New Testament. Ako suginlan talang mo nakaengkwentro mga ikog roe sa Nuwakay dito sa Lamak mga igsoon. Kay gimbitar ko sa mga amigo ya nga Nuwakay dito mis Lamak. Nagsaulog sila og pisak Passover. Mga igsoon. Binuntagay ang diskusyon namo batok sa roe. Kami ra gigidiscuss. Kami ra gidiskussan giguba ang New Testament sa akong atubangan. Nagbuntag pero wa gid siya kaguba sa akong pagtuo. Wa gid niya makumbinsi ang akong kasing-kasing. Nagpabilin nga hugot ang akong pagtuo nga tinuod ang Adonai, Misaya, ang Yeshua. Amen. Ha? Muna na ang akong pahimangno ninyo. Kaya wala naman tayo igong panahon maigsoon sa atong pagpadayon na pupos naman sad ang atong oras. Ako maghangyo kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pagampo og ingna ang Adonai, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Salamat kayo sa mga kamaturan nga akong nadungog karon hinaot pa nga magtubo o magdugang ang akong pagtuo. Kaalam mo kahibalo sa pag-ila kanimo Adonai Yeshua ingon nga akong Misaya ug akong manluluwas sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Adonai Yeshua panalangin ang among masukin paminaw nga nakasabot sa kamaturan. Hinaot pa nga imong Ruach HaKodesh magalihok sa ilang kasing-kasing o magadala kanila ngadto sa kamaturan. Sa ngalan mo Adonai Yeshua, HaMoshiach, among manluluwas. Amen. O kay wala naman kitay igong panahon kini ang inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva. Kauban sa atong beloved Brother Efren Esconde, Brother Roy Celeste, ug akong mahal nga anak, Chit Kinori Silva. Manamili kami kaninyong tanan sa pagingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman niini. Hangtod sa sunod nga higayon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.